months, mag 1 year na siya ni July 15. Kasi pangalan yung bata? Mary Isabel. Kung sa sakit Ibanez. niya? Kuan, cerebral palsy o bacterial meningitis o kuan kanang nasa Laringo, Malaysia, siyang tilaok. Tulog ka mo iyang sakit? Daghan jud na po siya'y hydrocephalus sa gamay iyang utok ba. Sus, gabi, balik ka. Unsi sakit sa imong anak, mas balik ka gud. Kuan, cerebral palsy siya kanang di siya kalakaw ba. Dahil ang usa bacterial meningitis. Nya sa iyang tilaok, Laringo, Malaysia nya sa iyang utok na siya'y hydrocephalus katong pagtanaw sa CT scan niya. Diin man nakuha sa imong anak ka ng mga sakita. Kanang hydrocephalus sir kay pag kuan pa na pag 3 months niya wala pa na nakita katong 1 month siya na admit kay katulo naman siya na admit kaduha dito sa San Antonio pag 1 month niya wala pa na nakita yung hydrocephalus. Ang yung hydrocephalus bag-o pa daw nga ni tubo ba. Pero pag adto naman sa neuro nga tanami kung kuan ba siya kanang perahanan pero ang ingon sa neuro di siya perahanan pero gamay lang kuno yung utok. Ang ilahi ang hydrocephalus kay ang utok ba gamay niya. Dako kuno ang panudlanan pero gamay ang utok. Kanang bacterial meningitis, di man niya nakuha na. Ingon man ang doktor no tanami kung di na niya nakuha. Ang iya man daw ubo kuno naman day kagaw niya nataptan ang iyang dugo. O kagaw niya mo to ni sakas yang utok mo tong bacterial meningitis. Unsa man, abay chance maayo imo anak or lifetime man siya nga dapatan nimo og tambal. Ingon ang doktor, maintenance yun na siya lifetime pero magdepende kuno kay naman sa uban nga kanang maayo, na sa uban dili. Isod kuno sila ka sure nga maayo siya. Mana i-maintain lang jud kuno ang iyang tambal aron makontrol kuno iyang mga sakit. Ano yung pag-seizure ba? Dito na ka sa kuan sa DSWD. Oh, katong pag every 3 months man na ang iyang kuan basta na kay reseta. Pila po ihatag nila? Katong kami kay tricky. 3,000. Oh. So sa to pa kanang 3,000 pila man na ka buwan ma-consume para sa tambal sa imong anak? Dili kabot sa kabuwan. Dili kabot sa kabuwan? Nganong di man siya kabot o sa kabuwan? Tag 50 ang tablitas o sa to pa nga sa mga tambal gani balik ko na to. Ang katong tag 50 kay Ficom pa kanang perampanil. Para asa man na siya? Para sa iyang pagpanggaing nga magledliad siya niya. Kung kainom siya ato, epektibo jud kay mawa jud siya di agtag 1 hour muhunong na iyang pagpanggahi. Unsa pa ilang nga tambal? Ang katong duha sirap tong levetiracetam og valproic acid para sa iyang seizure. Kay pila man to? Ang ko naman palito naman kanang sabi generic siya ba 1,000. Ah, Na may 1,000. mas mahal nga ng branded. Kanang 1,000 good for pila ka buwan mahurot na kanang usa ka botelya ana. Oo na. Kan 2 weeks. Ah, 2 ka semana. Mm. So sa ato pa sa usa ka semana, 2 ka botelya, so need gid kag mga 2,000 ato nga tambal. Wapay labot atong Ficom pa. Ah, okay. Usa pa lain ma'am, usa pa lain nga Ang phenobarbital mas mamanay kinabaratuhan. Para po na seizure kanang white ra siya baka tablet. Unsa pa lain nga tablet ang tambal niya? Maura nang upat. Pero ana siya para anti-TB kay naman sad siya TB meningitis. Unsa pa nga? TB meningitis. TB meningitis? Kanang kadaghan magsakit sa imong anak. Dai naon sa mahitabo? Pag buntis pneumonia, unsa man kanang wakay tarong kaon, wakay vitamins, ang daghang masakit imong anak ni? Dili kanang ang nibonso ko kay pagawasan niya normal naman ni siya pagawas niya pag 1 month niya giubos siya ato niya amo ra siyang ipa-check up niya giresitaan na siya tambal niya wala man siya naayo muto amo man siyang gipa-admit ingon man doktor nga pa-admit namo kay nanada kagaw yahang ubo kuana ba dugay na bang ubo gahi na kay ba muto nga nibaon nga na siya bacterial meningitis yang kanang TB meningitis niya sa kato ng 3 months siya nga na-admit pagbalik kay nakita man siyang baga nga kanang sa sige siya kas masud ipan ang yang baga kuno kay nasudla na gatas ba niya na kontaminado daw niya nahimo ng TB. Ngano mo ra nagihubak imong anak maglisod na ginawa? Nga na gina siya katong kuan niya man tawag nga Laringo, Malaysia. Ah, sa Laringo. Laringo, Malaysia. Mao na magbukalkal ang tingog sa mura sa maglisod og Mura ginawa. maglisod ginawa niya. Amo naman siya napa-check up sa Soto kanang TNT ba para sa iyang tilaok niya. Yeah. Ang storya nila normal na daw na siya kanang
mao daw na kuan kanang sign sa kanang inani nga sakit ba. Mao ni magnani magtingog di ko nun siya mawa kung dili siya mo dako, dili siya mo tambok ba. Kaya yung mga kabukugan kunod sa iyang tilao kay gagmay pa kuno. 11 months imong bata pero daot kay siya no? Daot siya kayo. O sa manang host nga nagbitay siyang baba. Kuan na siya feeding tube. Feeding tube. O sa may purpose anang feeding tube? Para siyang gatas. Dili kang patutoy sa imong anak. Nagpatutoy ka niya katong bago pa na siyang nataw 1 month niya. Ingon advice man sa doktor nga kanang kuan na daw kanang iprainan daw siya kanang gatas ba kanang mahalon para sa low birth ba kay gamay man kay siya timbang. Kuan naman siya, wa man siya kabot 3 kilos. Kung panitan mo siyang patutuyon sa imong suso, o sa may tabo di ay dili pwede? Di daw pwede kay kinahanglan nga nanion gid siya kay nani ko no nga klase nga sakit dapat feeding tube jud kuno kay kung di ko ni feeding tube kuya man sa kuno siya masud ipan maadto siyang baga ang kuan kay ang yaha ko nung kung nani ko no nga sakit ingon pa ang neuro nga kanang iya dong tilaok sa kuno kay dili kuno dayon siya makatulon ba. Sa ato pa sukad masukad wala pa gid makasuway nga imong ipatutoy imong anak. Gipasuso na ko kuan siya 1 month. Anya sa tabo. Okay pa to. Okay pa to siya. Pas daghan mo ko gatas niya masud ipan man siya kanang maglisdi siya katulon nagtarong ba kay kanang tungod sa iyang sakit dili gud siya tilaok. Pero sukad ga na ospital mo anak, unya ningon ang doktor nga ay patutoya, ipagi sa host ang iyang gatas, wala ka paswag tutoy na balik. Wala na kay gibidbiro na siya nako atob kanang ingon man ang doktor nga i-try ko nag i-battle niya. Mamatay hinungdan nganong na TB siya kay nadto man siyang baga ang gatas. So sa diyang imo siyang gipainom o gatas gamit ang bibiron, Katong ang gatas padung siyang baga na TB siya. pag CT scan og balik pag primero CT scan okay na to na clean na yang kuan ba na clear na yang baga niya. Pag ako siyang gibatol o akong gipainom atong mahalon nga gatas giingon sa resitas doktor kay mutod pag kuan gi-CT scan man siya sa yang chest diri sa baga. To nakita ang na siya TB meningitis. Kay ang yang gatas na maadto sa yang baga manang ni advice sila nga feeding tube na lang siya kay maglisod siya tulon di siya kay ba tulon kuno ba. So sa ato pa kung kanang feeding tube diha ipaagi ang gatas para ang kanang iyang gatas di siguro stiyan. Dili masangit-sangit. Kaya ang iyang feeding tube gikan sa bahantod man sa yang diri sa ginhawaan. So yang kanang iyang host gigas ba paingon gyud diri sa yang ilawom sa ginhawaan gyud ay. Mana dili gina siya masangit sa baga, diretso gina siya sa tiyan. Ni ating bagdool sa inyong mga barangay official or mga city official, mga konsyal, ni ating kagdool, mamin, suway kag parangay tabang nila? Wala pa ko kasuway. Kay wa man sa kuno swito gud na anong wa pag ko kaila diri ba kay di man jud ko ingon taga diri. Asa may trabaho imong bana? Nasa sa SMC side. Pila po yang sweldo? Minimum. Ikaw wa kay trabaho? Wala. Pila ka buk inyong anak? Kaapat na siya. Ikaw apat. Sa upat ninyo ka anak, normal ra ang tulo, ang maguwang anak ka? Normal ra. So kanila mo ay kuan, problemado kaayo. Sige. Ma'am, ang iyo ma'am ang ato ang mga naminaw ron nga unta tabangan ka, any amount lang nga ilang ikatunol sa imo para panggatas, diaper o pang tambal sa imong anak na ay sakit. Balik ko to o sa mga sakit sa imong anak kani na siya ay Bacterial meningitis. Bacterial meningitis, sunod. Laryngomalacia, sunod. Hydrocephalus, sunod. kanang TB meningitis. TB meningitis. O cerebral palsy. Cerebral palsy. So lima ka yung sakit? Pwede ito ipakita ng imong naong sa imong bata, dahil kadiyot. Dili pwede ipakita dong? Dili lang. Ayaw lang daw ko, ano lang. Ipakidid lang, kanala yung host ipakita. Kay ang ato anit ang credibility man sa tuang kuan god aron di mawa ang pagduda sa kuan ba sa mga naminaw ron o nang suka man na uy inga na gina siya Giubo man sa giubo sige pangigtabag na sa tumang listeners ron maayong gabi sa tanang naminaw mga itakog kinabang bisan piso-piso lang matigom maanam-anam man sa og kadaghan para sa maintenance akong anak ug sayang mga panginahanglan. Daghang salamat. Ang imo mga paryente ni atim kag pangaytambang nila
Oh, nakahatag man sad sila pero di giningon nga kuan. Pero nay mga ginagmay kay naman sad sila pamilya gud. Mausad. So, kasagaran po sa mga mga parintig, nga, galisod sad. Lisod jud pod. Taga-asa mo gid ka lumad, ma'am? Taga Lapu-Lapu jud ko, adto jud na tao sa Lapu-Lapu. Asa ta pula po inyo? Sa Saak dos. Sa Akdos, Lapu-Lapu. Mm. Imong bana, Taga Katmandaan. Katmundaan. Ngano naabot pa mo sa Basak sa Nicolas? Kay ang katong pag Bagyo Odette among balay na guba man jud niya ang kanang iyaan sa kong pares naman sila usa ka balay mo to ilang gipaabangan namo. Aso nag-abang pagday mo diha? Karon wala pa mi nag-abang kay gikan mo na siya na admit. Wala pa mi Di paabangan. siya na-admit. Sa CCMC. Katulo niyang CCMC. admit. Ikatulo niyang admit sa CCMC. Pero na may malasakit yan, wala bayad yan. Naa. Pero yung tambal sa gawas, paliton? Ang iyang tambal kami may mapalit. Kanara yung bill. Okay, sige. So, mo yung cellphone number, mga kabombo. Isulti mo cellphone number, day? Sir, 950-3036-124. Balik ka pag yun. 0950-3036-124. Sige, sa mga naminaw ron, mo ang cellphone number, ha? 0950-3036-124. Mga kabombo, no? Ako mismo, hangyo ko sa tagsa ka mga kasing-kasing nga tabangan ni si Marjorie Dicoy Katamura kay kisa may malipay magsudong siyang anak na naglisod. So nabot og bumuradyo kay nangayog tabang mga kabombo. So akong gamito na kuwag programa nga magsilbing tulay sa inyong tabang ngadto kang Marjorie Dicoy Katamura nga taga Barangay Basak sa Nicolas, iyang anak na sakit in town ni dunay cerebral palsy, dunay hydrocephalus, dunay unsa tawag ani kanang bacterial meningitis. Unya nanginahanglan og kanang maintenance para sa iyang tambal mga kabombo. So ang inahan na adrero no nya dili ra man ni pwede patutuyon. Ang iyang gatas iagi pa og hose og nakabantay mo nay hose ang kilid sa baba aning bata kay ani ipaagi ang iyang hose. O sa pamagya na makutaw kag gatas unya Akong ikutaw sa akong kanang sukod siya ba niya. Naman siya syringe pod. Imo i-syringe siyang hose? Syringe. Naman syringe pod kanang ikuan sa isud sa ning hose niya ba. So i-syringe mo yung gatas paingon sa hose. Oh. Nya mo dagay dera pagon padung siyang tiyan. Kung imong iana kuanan sa yang takob sa yang syringe anaon ba. Sus paita. O sa sultis doktor nga nag-atiman sa mong anak, maayo pa na yung bata o dili na? Naay posibilidad ko na maayo pero nasa ko na ingon nga dili pod ni siya sigurado. So ang doktor dili siguro walay ka siguraduhan og maayo ba imong anak. Pero wala sila niingon nga kanang ng pangandam ng daan wala man sila nana. Wala ningon nga pangandam lang kay basin kwaon imong anak sa Ginoo. Wala mo sulti ana. Wala nana sa Ginoo ra jud na kay bawo magampo ra jud ko no. So ningon ang doktor nga Ginoo rin na sayod sa imong anak pag-ampo lang. Okay, paita no. Bisag kinsa og ikaw ginikanan ka magtan-aw ka ni ingon ang sitwasyon sa bata maluoy ka magunahon na unya wa pagay kwarta madindi nin taon pagpangitag kwarta magkapakapa pangitag kwarta mga kabombo bubintaha na lang gamay kung ikaw ginikanan ka na kay kwarta at least makapalit kag tambal gatas diaper para sa imong anak mga kabombo pero kayong nani puting paita pod no nga madindi nin taon og pangitag tabang ning inahan sa bata mga kabombo. So ako mismo mangyo ko sa tagsa ka mga kasing-kasing kay gusto pa taon si Marjorie Dicoy Katamura nga malugwayan pagtaas sa kinabuhi iyang anak mga kabombo. Saon taman di man iyang kagustuhan. Di man iyang kagustuhan nga iyang anak makasakit mga kabombo. Pero saon taman niya na may lanlain nga mga sakit. Kanos ano mo na discover nga naay hydrocephalus imong anak day? Katong 3 months siya na-admit siya kaduha sa San Antonio. Di ba naman nagitaw og newborn screening? Asa ka ng anak di ay? San Antonio. Normal naman yung newborn. Normal ra? Normal ra. Ano naka-hydrocephalus naman siya, naka-bacterial meningitis, wala man niya cerebral kanaya palsy. masakit kay wala man ni pagkataon niya katura man ning na nanikagaw yung dugo no siyang ubo daw. So pagkataon niya normal lagi tanan. Newborn screening normal ra.
Amo po ni siyang gi-EEG kanang sa iyang utok ba kung makita ko na siya seizure disorder. Normal naman sad. Sus, paita, no? Kalit lang yun kaya na-acquire niya ang sakit pag 3 months na niya. Sige, ma'am, ako ni balik-balikon pag on air ang imuhang kuan ha. Ang imuhang number. Kaya aron po nga matabangan ka kay ako mismo naluoy ko lang tan-aw sa imuhang sitwasyon di lalim man ani nga isip usa ka inahan napakailaing tulok ka mga bata gibantayan plus pag yun ang kinamanghuran nya lisod kayo ang kahimtang so ako gini balik-balikon pag announce ang imong cellphone number 0950-3036-124. Balik ko na ko ha. 0950-3036-124. Any